Mga mahal namong magtatanaw, daghan kaayong salamat sa padayon ninyong pagsubay sa atong programa, Iglesia Ni Cristo and the Bible, Cebuano edition. Karong nagkaduol kita sa katapusan sa kalibutan, nga mauusab ang adlaw sa paghukom. Ang mga pagsulay, kaguol o problema, nagkaanam o kabugat. Kini maoy gamiton ni Satanas. Batok kanato aron muuyon kita sa iyang mga pagpangilad. Mao nga kung wala kita nahibalo sa mga paagi sa iyang pagpanikas, dili kita mudaog batok kaniya. Una nato hisgutan kung unsaon pagdaog batok kang Satanas, tun-an una nato. Unsa man ang piho nga tumong ni Satanas sa pagpangilad niya sa tawo. Susiho nato dinhi sa Juan 8:44, mao kini ang atong mabasa. Mga anak kamo sa inyong amahan, nga mao ang yawa. Og buot kamo musunod sa mga tinguha sa inyong amahan. Mamumuno siya, sukad pa sa sinugdan, wala gayud siya mudapig sa kamatuuran, kay wala man kaniya ang kamatuuran. Kung mamakak siya, natural lamang kaniya, kay bakakon man siya, ug amahan sa tanang bakak. Mga mahal namong magtatanaw, piho kaayo ang tumong sa yawa o ni Satanas sa pagpangilad niya sa tawo. Mao ang kamatayon sa tawo. Ang gisgutan dinhi nga kamatayon, mao ang ikaduha nga kamatayon, nga mao ang walay katapusan nga silot sa linaw nga kalayo. Busa, buot ni Satanas nga ang tawo silutan. Apan sa unsang paagi buhaton ni Satanas, ang iyang plano nga ang tawo ihatod sa makalilisang nga kalaglagan, pinaagi kini sa iyang pagpamakak. Apan unsaon pagpangilad ni Satanas ang tawo pinaagi sa iyang pagpamakak? Kini ang atong mabasa sa ikaduhang Tesalonica 2:9-10. Ang pag-abot sa masupilon, pinaagi sa paglihok ni Satanas, pagaubanan sa tanang kagahom ug bakak nga mga ilhanan ug katingalahan, ug pagaubanan sa tanang dautan nga paglimbong alang kanila nga pagalaglagon, tungod kay sila na nagdumili man sa paghigugma sa kamatuuran, aron mga luwas unta sila. Nagpamatuod si Apostol Pablo nga adunay gamiton si Satanas sa pagpamakak sa tawo. Apan, nganong adunay malaglag sa litag nga gamiton ni Satanas, tungod kay sila na nagdumili man sa paghigugma sa kamatuuran aron mga luwas unta sila. Busa, mituo sila sa tanang kagahom ug bakak nga mga ilhanan ug katingalahan nga gibuhat ni Satanas. Buot ba ipasabot ni ini nga dautan ang tanang kagahom o katingalahan? Dili. Ang Diyos mismo nagbuhat og makagagahom nga binuhatan alang sa iyang katawhan. Apan, angay natong masabtan nga dili tanang kagahom gibuhat sa Ginoong Diyos. Adunay kagahom o milagro nga ang magbuhat, mao ang mini nga mga magtutudlo. Pinaagi sa gahom ni Satanas, patuuhon sa mini nga magtutudlo ang mga tawo sa mga bakak sa diablo. Mao nga kinahanglan, nahibalo kita sa mga paagi ni Satanas. Kinsa ang mga tawo kaniadto nga nailad ni Satanas, ug sa unsang paagi sila nailad ni Satanas. Basahon nato kining ania sa Genesis 3:1-6. Kini ang atong paminawon. Sa tanang mananap nga gibuhat sa Ginoong Dios, ang bitin mao ang 10 limbungan. Gipangutan na sa bitin ang babaye, gidid-an ba di ay kamo sa Dios pagkaon sa bunga sa tanang kahoy sa tanaman? Mitubag ang babaye, makakaon kami sa mga bunga sa tanang kahoy sa tanaman. Gawas sa kahoy nga anaa sa taliwala niini. Gidid-an kami sa Dios sa pagkaon og bisan gani sa paghikap ni anang kahuya. Kung supako namo kini, mamatay kami. Miingon ang bitin, dili tinuod nga mamatay kamo.
gisulti kini sa Dios kaninyo, kay nasayod man gud siya, nga kung mukaon kamo niini, maabli ang inyong salabutan, ug mahisama kamo kaniya, nga nasayod unsay maayo ug unsay dautan. Sa pagkakita sa babayi, nga ang maong kahoy, maanindot kaayo, ug laming kanon ang bunga niini, ug makapahimo kaniyang maalamon, mikuha siyag bunga ug gikaon niya kini. Unya, gihatagan niya ang iyang bana ug mikaon usab siya. Ang unang lalaki og babaye, si Adan og Eva, nailad ni Satanas, ang bitin nga giingon ni ining mga sitasa. Sa unsang paagi giilad ni Satanas si Eva og si Adan, gibalitad niya ang kamatuuran ug gipulihan niya kini sa iyang bakak. Mga higala, unsa ang kamatuuran nga gibalitad ni Satanas aron mailad ang unang magtiayon? Ipadayon nato ang pagbasa sa Genesis 2:16. Giingnan niya ang tawo, makahimo ka pagkaon sa mga bunga sa tanang kahoy sa tanaman. Gawas sa kahoy nga naghatag sa kahibalo unsay maayo ug unsay dautan. Kung mukaon ka niini, ni anang adlawa, mamatay ka gayod. Giunsa ni Satanas pagbalitad ni ining kamatuuran sa iyang bakak. Mingon siya kang Eva, dili tinuod nga mamatay kamo. Busa, nahimo ni Satanas nga murag ang Diyos ang gasulti sa bakak ug siya maoy gasulti sa tinuod. Mga mahal namong higala, ang sayop ni Eva, wala siya nagpabiling matinuuhon sa mga kasuguan sa atong Panginoong Diyos. Giingon sa sitas sa pagkakita sa babayi nga ang kahoy maanindot kaayo ug laming kanon ang bunga niini. Busa, gisaligan niya ang kung unsa ang maanindot sa iyang mata. Gisaligan niya kung unsa maoy nahuna-hunaan niya ug kung unsa ang gituuhan niya nga maayo alang kaniya. Ug sa higayon nga giatubang sa Dios si Eva, kini maoy iyang gitubag kung nganong siya ug ang iyang bana mikaon sa gidili sa Dios kanon. Ipadayon nato ang pagbasa sa 3:13 na sa Genesis. Ang Ginoong Dios nangutana sa babayi, nganong gibuhat mo man kini? Ang babayi mitubag, giilad ako sa bitin, busa mikaon ako niini. Timan-an nato ang giingon ni Eva, giilad ako sa bitin. Naibalo kita kung unsay gibuhat sa atong Ginoong Dios kanila. Tungod sa ilang gibuhat, gisilutan sila sa atong Ginoong Dios sa kamatayon. Unsay angay natong matun-an bahin ni ining nahitabo kang Adan og Eva, magbantay kita nga dili kita mailad ni Satanas. Apan aron mahimo natong magbantay, kinahanglan una natong mahibaluan ang mga daotang plano ni Satanas ug kung sa unsang paagi kini niya buhaton aron dili kita mailad. Nagaingon ba ang Biblia kanato kung unsaon pag-ilad ni Satanas ang tawo karong panahona ug unsang hinagiban ang angay natong gamiton aron dili kita mailad ni Satanas? Ang tubag sa Biblia sa atong pagbalik. Mga mahal namong higala, welcome pag-usab sa atong programa Iglesia Ni Cristo and the Bible, Cebuano edition. Natun-an nato nga kinahanglan natong mahibaluan kung sa unsang paagi buhaton ni Satanas ang iyang mga daotang plano aron dili kita mailad sama sa unang magtiayon si Adan ug si Eva. Mga mahal namong magtatanaw, sa unsang paagi ilaro ni Satanas ang tawo karong panahuna. Dinhi sa Isaias 5:20, kini ang pagtudlo sa Biblia. Alaot kamong nagtawag sa daotan nga maayo ug sa maayo nga daotan
ug naghimo sa kangitngit nga kahayag, ug sa kahayag nga kangitngit, ug naghimo sa pait nga tamis, ug sa tamis nga pait. Mga mahal namong magtatanaw, unta inyong natagad, kanunay nga mubalitad o pulihan ni Satanas ang kamatuoran, sama sa gibuhat aron ilaro niya ang unang magtiayon. Kanunay niyang pulihan ang kamatuoran sa atong Ginoong Dios, pinaagi sa iyang mga bakak. Moingon siya nga maayo ang dautan ug dautan ang maayo. Naghimo siya sa kangitngit nga kahayag ug ang kahayag nga kangitngit, ug ang pait nga tamis ug ang tamis nga pait. Busa dili katingalahan nga adunay mga tawong nailad ni Satanas. Apan dili igo nga atong mahibaluan ang mga paagi ni Satanas sa pagpangilad sa tawo. Kinahanglan usab nga daladala nato ang hinagiban nga atong magamit sa pagdaog kang Satanas. Busa mga mahal namong higala, ato unang tun-an kinsa ang kihatag sa atong Ginoong Dios aron dili niya hukman ang mga nailad ni Satanas. Kini ang basahon nato sa pagtudlo ni Apostol Pablo, ikaduhang Timoteo 1:10. Apan karon lang kini gipadayag kanato sa pag-abot ni Kristo Jesus nga atong manluluwas. Giwala niya ang gahom sa kamatayon ug gipadayag kanato pinaagi sa maayong balita nga makaangkon kita sa kinabuhi nga walay katapusan. Gipamatud-an ni Apostol Pablo nga giwala sa atong Ginoong Jesucristo nga atong manluluwas ang gahom sa kamatayon ug gidala kita sa kinabuhi nga walay katapusan. Busa pinaagi sa atong Ginoong Jesucristo ang tawo nga nailad ni Satanas, aduna pay higayon nga makatagana sa kinabuhi nga walay katapusan. Unsay napamatud-an sa higayon nga giwala sa atong Ginoong Jesucristo ang kamatayon o gidala kita sa kinabuhi. Kini ang gisaad ni Apostol Juan sa unang Juan 4:9 hangtod 10. Paminawon ninyo. Gipakita sa Dios ang iyang gugma kanato. Pinaagi sa iyang pagpadala sa iyang bugtong nga anak dinhi sa kalibutan. Aron nga pinaagi kaniya makaangkon kita sa kinabuhi nga walay katapusan. Mao kini ang tinuod nga paghigugma, dili tungod kay kita ang nahigugma sa Dios, kundili tungod kay ang Dios mao ang nahigugma kanato. Busa gipadala niya ang iyang anak aron pinaagi sa paghalad kaniya mapasaylo ang atong mga sala. Mga mahal namong magtatanaw, ang gugma sa atong Ginoong Dios napamatud-an ni adtong gilupig sa atong Ginoong Hesukristo ang kamatayon. Gipakita sa atong Ginoong Dios ang iyang gugma alang kanato ni adtong iyang gipadala o iyang gisugo ang iyang bugtong nga anak aron pinaagi sa paghalad sa iya mapasaylo ang atong mga sala. Busa ang atong Ginoong Hesukristo namatay alang sa kapasayloan sa atong mga sala. Unsa ang kabililhon sa kapasayloan sa atong mga sala pinaagi sa kamatayon sa atong Ginoong Hesukristo? Si Apostol Juan nag-ingon aron nga pinaagi kaniya sa atong Ginoong Hesukristo makaangkon kita sa kinabuhi nga walay katapusan. Apan unsaon sa tawo pagbaton o kinabuhing walay katapusan pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo? Ang tanang tawo ba naluwas pinaagi sa kamatayon sa atong Ginoong Hesukristo? Basahon usab nato kining Juan 10:27 hangtod 28. Ang akong mga karnero maminaw kanako, nakaila ako kanila ug nagasunod sila kanako. Gihatagan ko silag kinabuhi nga walay katapusan ug dili gayud sila mawala. Walay makaagaw kanila gikan sa akong kamot. Mga mahal namong higala, ang pangutana, ang tanang tawo ba naluwas pinaagi sa kamatayon sa atong Ginoong Hesukristo? Ang tubag, dili. Ang atong Ginoong Hesukristo nagaingon,
kung kinsa ang makasiguro nga hatagan o kinabuhing walay katapusan. Kadto lamang giila sa atong Ginoong Hesukristo nga iyang mga karnero. Maoy makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Og ang mga karnero sa atong Ginoong Hesukristo, maminaw kaniya. Og musunod sila sa atong Ginoong Hesukristo. Unsa ang pagtudlo sa atong Ginoong Hesukristo nga gisunod niining mga tawo, nga mao ang hinungdan nga giila sila sa atong Ginoong Hesukristo nga iyahang mga karnero. Mao kini ang pahayag sa atong Ginoong Hesukristo sa Juan 17:9 o 16. Busa miingon si Jesus pag-usab, "Sultihan ko kamo, ako ang pultahan sa mga karnero. Ako ang pultahan, ang musulod agi kanako, maluwas. Ako adunay ubang mga karnero nga wala mahisakop ni ining turila. Kinahanglan dadon ko usab sila nganhi, ug mamati sila sa akong tingog, ug mahimo silang usa na lamang kapanon, ubos sa usa ka magbalantay." Mga mahal namong mga higala, tin-aw kaayo ang gisulti sa atong Ginoong Hesukristo. Kadtong mga karnero nga misunod sa iya o sa iyang mga kasuguan, sila nahimong usa kapanon. Hain ang panon sa atong Ginoong Hesukristo nga diin makaplagan ang iyang mga karnero, nga mao ang iyang pagaluwason, mao ang iyang hatagan o kinabuhing walay katapusan. Basahon namo dinhi sa hubad ni Lamsa, buhat 20:28, mao kini ang atong mabasa. "Matnguni ninyo kung mao ang inyong mga kaugalingon, ug ang tibuok panon, nga niini gihimo kamo sa Espiritu Santo nga mga magbalantay, aron pakanon ang Iglesia ni Cristo nga gitubos niya sa iyang dugo." Mga mahal namong magtatanaw, walay duda, ang panon nga gipasabot, walay lain kundi ang Iglesia ni Cristo. Busa kung ang tawo anaa sa sulod sa matuod nga Iglesia ni Cristo, nagapamatuod kini nga siya usa sa mga karnero sa atong Ginoong Hesukristo, ug siya mamaluwas. Mao kini ang pagtudlo sa atong Ginoong Hesukristo nga gisunod sa iyang mga karnero. Nisulod sila sa panon sa atong Ginoong Hesukristo nga mao ang Iglesia ni Cristo. Busa aron ang tawo makagawas sa mapait nga kahimtang nga nailalom sa paghukom sa atong Ginoong Dios, ug aron maluwas sa ikaduhang kamatayon sa linaw nga kalayo. Ang tawo angay mahimong miyembro sa matuod nga Iglesia ni Cristo. Apan unsa ang angay tumanon sa mga miyembro sa Iglesia ni Cristo aron makasiguro sa kaluwasan? Ang tubag niini sa atong pagbalik pagkahuman lang niining mga pahinumdom. Mga mahal namong magtatanaw, welcome pag-usab sa atong programa. Kaganina, napamatud-an nato nga aron ang tawo makahaw-as sa mapait nga kahimtang sa pagkailalom sa paghukom sa atong Ginoong Dios, kinahanglan mosulod siya sa Iglesia ni Cristo. Apan unsa ang angay tumanon sa mga miyembro sa Iglesia ni Cristo aron makasiguro sa kaluwasan? Kini ang atong pagabasahon sa Proverbio 4:13. "Hupti gayod ang gipanudlo ko kanimo, ug dawata ang akong pagbadlong. Tipigi kini sa imong kasing-kasing, kay mabuhi ka pinaagi niini." Kinahanglang masabtan nato nga ang mga pulong sa atong Ginoong Dios bililuhon gayud kaayo, ug dili angay pasagdan. Ang naghupot gayod sa mga pagtulunan sa atong Ginoong Dios, dili kini pagabuhian ug dili mamili kung unsa ray iyang sundon. Dili siya musulti nga tumanon ko kini kay nakauyon ako niini. Apan kining usa
dili kay wala ko kauyon nga mutuman niini. Angay nga padayon kitang mutuman sa mga pulong sa atong Ginoong Dios nga gihatag niya kanato. Bisan pa og moabot sa punto nga magsakripisyo kita. Kinsa ang labawng maayong sumbanan sa paghupot, pag-ayo sa mga pagtulunan sa atong Ginoong Dios nga nakasulat sa balaang kasulatan. Ang atong Ginoong Hesus Kristo. Dinhi, mabasa nato sa Mateo 4:4. Apan mitubag si Jesus kaniya, ang kasulatan nagaingon, dili lang sa pagkaon mabuhi ang tawo, kundili sa matag pulong usab sa Dios. Kining atong gibasa nahitabo kini. Pagkahuman nga nagpuasa ang atong Ginoong Jesucristo sa kamingawan sa sulod sa 40 kaadlaw o 40 kagabi. Sa dihang nakita ni Satanas nga ang atong Ginoong Jesucristo gigutom, isulayan niini og tintal ang atong Ginoong Hesus nga himuong pagkaon ang mga bato. Apan unsa ang gitubag sa atong Ginoong Jesucristo kang Satanas? Ingon siya, ang kasulatan nagaingon, dili lang sa pagkaon mabuhi ang tawo, kundili sa matag pulong usab sa Dios. Busa gigamit sa atong Ginoong Jesucristo ang mga pulong sa atong Ginoong Dios nga iyang hinagiban batok kang Satanas. Gihuptan niya pag-ayo ang mga nakasulat sa balaang kasulatan. Mao kini ang hinungdan kung nganong nakadaog ang atong Ginoong Jesucristo sa mga bakak ni Satanas. Nakahinumdum ba kamo, mga mahal namong higala, sa among gihisgutan sa sinugdanan sa atong programa karon? Samtang nagaduol kita sa adlaw sa paghukom, makadaghan ug magkaanam ug kabugat ang mga pagsulay ug pag-antos nga atong maagian sa kinabuhi. Ang atong kaaway, si Satanas, magpahimulos niini. Ug gamiton niya ang mga kalisdanan aron kita iyang mailad. Angay natong hinumduman, aron kita dili matintal ni Satanas. Angay natong huptan pag-ayo ang mga pagtulunan sa atong Ginoong Dios. Ginadapit namo kamo nga padayon pang maminaw sa mga pagtulunan sa atong Ginoong Dios nga ginatudlo sa sulod sa Iglesia Ni Cristo. Labi na gayud sa among mga pagsimba. Welcome kamo nga muduaw sa mga lokal sa Iglesia Ni Cristo aron makapamati kamo sa mga pagtulunan sa atong Ginoong Dios. Sa ngalan sa Iglesia Ni Cristo, daghan kaayong salamat kaninyo, mga mahal namong magtatanaw.